Green here. No. So we only have two viewers yet, so we're still waiting for the rest. Kumusta? Eto, actually, kababalik ko from jogging. So, ayun. Kamusta na? I saw you, kanina, naliligo sa ulan. Malakas ulan sa... Yes. Sa isla, tsaka doon sa Cebu City. So, how is kid back from the, cycling? Katmon? Malayo. Oo. Oo. Mga 4 na siya dumating. Say hello. So I'm still waiting for the audience. I'm inviting one of the big YouTubers here na 11K yung subs niya. Sana mag-drop by na siya. So yun nga, we wanted to sell sana yung mga items. However, it's actually here sa Singapore. But if there's anyone that is currently interested, actually may gustong bumili ng watch. 50,000 for 50,000 tapos parang three payments gagawin. I'm still thinking about it kasi kung 3 payment magkano lang yon, tapos we need a sufficient amount to pay the bills for now. If she can give one lump sum 50,000, probably I can consider that one. So let's see. So, can you show the products later pag marami-rami na yung audience? Oo, sige. I'll be back in a few minutes lang. Maliligaw ako na mabilis, tas I'm gonna get the items. Is that okay? Yes, okay. Yes. I'll be here until 9. Okay, sure. Thank you. Okay. Hello, everyone, and welcome back to my channel, and this is going to be a live stream dedicated to my mother-in-law. I'll be raising funds for her since she's still in the hospital right now and she tested positive for COVID, and we badly need financial support from you guys. She'll be there for around 2 weeks, and she had another test today, and sadly positive gyapon siya. So we badly need your help. She has been admitted twice already in the hospital, and 150,000 has been spent for the first admission, and nahurot na, and her PhilHealth was already used up, and wala na funds. And the hospital is really asking for down payments para mo proceed sa iyahang sorry, nagtanaw ko sa numbers of viewers. Mo-proceed sa iyang treatment. So, without the cash, we cannot proceed with any treatment na ipangayoon sa hospital. So, she's currently in the ICU. I would like everyone to please offer a prayer for Mama N for her fast recovery. And also, if you have any donations, please do reach out to me. I will be sharing her my GCash as well, or if you want to send it through bank account, we can send it directly to the persons who are assigned to her finances, and that's going to be Mr. and Mrs. Mark Chavez, si Lip and si Nova. Right, so thank you so much, Nia and Zafra, for being here. I created a short hi in-law, may gabi. Thank you so much, in-law. Yes, we chatted already. I think days ago that you said that you'll be offering some of your salary to our mother-in-law, my mother-in-law. So thank you so much, kayo, Tata Boy Chavez, for always being supportive sa akong channel, to my activities. Thank you so much. You're really blessed, and knowing that 11,000 subscribers, wa sila na sayop jud og suporta nimo, Tata Boy Chavez. Thank you so much, in-law. Maghuot jud og dugan. Okay. Sorry, sige kog touch sa lapel. Asa naman to? So, do you guys hear me? Wa ko maanad ani lapel god. I got a lapel from Shopee. I hope nadunggan ra ko ato ganina. So anyway, mao na siya, guys.
She's still in the ICU and we badly need help. That's why I'm doing this live stream until 9 p.m. The usual is Sunday 7 to 8, but I'm extending an hour for her just in case nahimala mo abot. And we will be selling luxury items as well from Irene. She's in Singapore and she has a lot of products that she'll be selling so that we can raise more funds for Mama N. So thank you so much. There are 8 viewers here right now and I can't know your name unless you chat. Please do leave a chat in the live chat para I would know that you are present. Thank you so much for your moral support, guys. And Tata Boy in-law, salamat jud kayo sa imong suporta. I actually told you that you can drop by. So yun, I'm sending the link to Tata Boy. I hope he joins me even just for a few minutes. Ah, my goodness. So, guys, if you are safe in your house, be very thankful that you're still breathing without any obstacles. You still have good health and your family is safe. Please continue. Thank you so much, Nian Zafra, for sending us. I will be recording everything that is being sent through this LS because, of course, all of those will go to my Mama N and I won't be keeping those. Thank you so much, in-law. So, in-law will be sharing this link now. So, thank you so much. I'll be listing this down for credits purposes. Snipping. Oh no, not snipping. Sticky notes. Sorry kay guys ha, kay di kay kumayog LS. Welcome DMJ Vlogs. I created a short video, however, I'm not sure if it was already fully uploaded. Day, Nympha, salamat kay Day ha. No matter how much the amount is, 10 pesos, 20, okay na kayo na mo guys. It's still something from your heart and it's going to help the hospital bills of Mama N and will help her recover from her illness right now. So please do, if wala mo yung kahatag kwarta, wala po'y problema, you can just offer prayers for fast recovery and healing for Mama Nilda. She's actually the mother of my husband, so my in-law. Thank you so much, Nian Zafra. I'll check if the video is ready for I created a small video. Just a short one. It's still processing though. Okay, thank you so much everyone. There are 9 folks watching and I'm really happy that dili mingaw atong LS today. Tata Boy, thank you so much. DMJ Vlogs. Nian Zafra, thank you. Ako na i-share on ang LinkedIn lo. Thank you so much, Tata Boy. Oh my goodness. I think na-delay ang internet. Thank you so much, Team Himarat. This is not easy. I'm alone here. And I'm just gonna cry. May the Lord God heal your mother-in-law. Amen. Thank you so much, Team Himarat, for sharing your heartfelt donation for my mama-in-law. No, thank you so much. And Viva is here. Tata Boy, thank you so much for sending a super sticker as well. I'm really thankful for having you as my BYC family, guys. Thank you so much for your support. I'm gonna list that down. Hi, Ian. Good evening. I'm gonna list that down. Oh, nako. This is not easy. I'm the only one here. Sorry, guys. Ay makahila ko kay
it's not easy asking for financial help, knowing that there's a pandemic right now and tanan tao naglisod maskin mga naay negosyo naglisod. So I'm really grateful na maskin na bisag pila ka amount jud guys mo dunol gihapon mo and maghuot akong dughan cause I'm not really used to asking financial help from non-relatives, and of course if someone helps, my god, thank you so much. Maguba ako makeup. Gipangandaman jud ko ning live guys. Okay, duha ba ni ka oras? Hi Ian. Mag-background po. As usual, dinner si Ian. Balik ko later to interact. No skipping of ads. Thank you so much, Ian. In-law, thank you so much for always being supportive. May gabi, I'm still checking on the video. Wa ko man siya na-process, oy. Whew! Wait, because I need to text the new singles from right now. Hi Nova, I think you're watching. Nag-watch me, but dili ka comment. You can't comment? My video is on public. You should be able to comment though. Try. Base naka-off akong ano. I'll try to check my settings ha kay murag naka-off siya ang comment section. Comments. How do you change permissions? Asa man ni? My gosh. Where do you change settings? Comments. Enable live chat. Enable my video content. Allow all comments. Sort by newest. I hope that's working. Okay. Kagay Anon Vibes, thank you so much for being here. Pero mag-attend with ma sa TV ha. Asa na tayo? Off pa kayo kung bagura may abot ni kanisino. Wait, because I'm instructing someone on where the live chat is. Sorry guys, wait ha. Hi Tita Momay, may gabi adding you as moderator. Salamat Atat Nation for being so supportive. Hi Tita Momay, may gabi. Kung ako mahinay. Sorry. Maraton jud ko kung daghag bananaw. Sorry guys, napadyoy ko i-assist kadit lang jud. Okay. Thank you so much. There are 17 people watching. Sorry, nabiyaan ta mo. Kagay Anon Vibes is here. Tita Momay is also here from Atat Nation. DMJ Vlogs, maybe ang chat box ray available basta live and like comment section. I think I turned it off a while ago, but I already instructed them where the live chat is. Thank you so much for your concern. Yan po natutanan mga higala ang kaayuhan sa mother-in-law ni Margaret. Love BYC. Thank you so much. Ako din i-shares BYC. Nalimot ko. Ay, nako. Rattle mode.
Okay. Right. Thank you so much for being here, guys. Munang giingon, guys, na it's really better to help than to be the one being helped. Okay. Lisura dyan. Thank you so much, everyone. So we have received 125 from Nian Zafra, 250 pesos from Team Himarat, and Tataboy Chavez gave us 500 tonight as well. So thank you so much. I'm recording this, of course, because para mahibawaan ako how much I need to give once it's already paid out. Salamat kayo. So, please do stay tuned. Later on, we'll be selling luxury items and I'm not really expecting na kamutanan, palit, or na but at least, I think naamoy kaila na inyong ma-recommend to na product. Kindly share the video to them once mahumaning LS, or you can ask them to come over. The products are there's going to be Bottega Veneta shoes, Hermes luxury watch, LV bags, Kasumasa Kawasaki Essence and Mist, Steve Madden shoes, and Fred Perry shoes. Mona siya. So, ato na ibaligya later on once Irene will be back. She'll be selling her stuff to raise funds for Mama N. So, salamat kayo. Thank you so much, everyone, for being here. Tamsakdan, Doms Viajero, best friend, shout out. Tita Momay, may gabi. In-law is here. Hi, in-law. Oh my God. Best. Grabe, Inlo. Soy. Pakalit man dayon, Inlo. Walay yara. Walay kwantuan. Backstage. Walay backstage. So Diba? guys, welcome Tata Boy Chavez. We call each other in-law because we have the same last names, but he's not Tama. really a direct blood relative. Yes. But yeah, because of BYC, we consider everyone as family. So Tata Boy, thank you so much for joining me here tonight. Yes, thank you so much, Inlo, no? First time, Inlo, nosebleed ko sa imong English. But nosebleed ko sa mga Tagalog. Oh, magbisaya na lang ani. Pwede na po. Bitaw man. Napag-andam na background video ba, pero asa naman to? Ay. Shoutout mo na ako, Palihog Inlo, sa ako, shoutout ko sa mga ka-BYC natin dyan sa Bisaya YouTubers Club na to, si Ian. Hi Ian, no? Mayong gabi, master. Yes, mayong gabi po, bro. And shoutout sa akong tita Momay sa Matat Nation, mayong gabi, at sa aking best friend, Dos Viajero, bro ko no, best friend. Shoutout diha. Then share na to ang link, guys. Shoutout sa 20 million viewers na to dyan. Mayong gabi. Team Himarat Vlog, mayong gabi sa imo, ha. Thank you so much for coming. DMJ Vlogs, good evening. Welcome. Sino pa? JR Kulets. Yes, di ko ka-chat andun miss, ha. Guys, share na to ang link sa atong GC sa BYC. Nian Zafra, yes, hello, mayong gabi. Ang iro ni Inlo na and schedule. Naka-schedule din. Andito din si Mama Renz nato na si Hi, Medyo Boy. Yes, welcome. Nasa ads, naharang pa daw siya. Musta ka Medyo Boy? Yes, na ako sa BYC FB group pero dili tig post dito kay walay upload. DMJ Vlogs, okay. Welcome.
sa inyong lahat. Feeling nga sad ako live stream. Laban lang inlo. Anad man ka na ako di ko anad mga LS ko. Yes, guys, meron po tayong ngayon guys, no, yung fundraising for in-laws mama's nasa hospital. Kumusta na ba siya in-law ngayon? Okay na. Anong balita? So, I don't want to really put it into very detailed kay murag sakit siya, but Bitaw daw. she was tested today again, but she's still positive for COVID. So yan po lang nato siya palihog, because the first reason why she was hospitalized before was because iyang lungs na ikagaw, and then after ato kay nakauli siya ato, then nabalik na po, and then I think she got the virus siguro when she was already hospitalized sa una. I think kay na ang kagaw ron sa mga ospital. Grabe, So mo gid po kayo. na positive siya, and her kidney is already complicated na ang murag nagka-complicate na ba iyang lungs, iyang kidney, and karon nagka-COVID siya. So ay di lalim ang gasto in-law. I know. Correct. Bawal Dili, talaga dili. magkasakit. Oh, dili ako ang tigasto ha, but I can feel the pressure and stress sa, of course, family ni kid kay unsa raman, uy, puro ba pamilyado nagigastuan, then kani pa Correct. jud, and in the middle of pandemic na ang uban way trabaho, so lisod kayo ba. So salamat jud kayo in luha dako kay mutabang. Thank you kayo. Yes. In-law, kaya rin ni nato mag-amputa, mag-pray ta. Praying prayer is the key talaga. Yes. Tapos with our friends, madami naman na generous nato nga friends dire. I'm sure na magkuhan sila sa imo, mag-PM. Yes. So don't worry kay More than 10,000. That's already a lot. Thank you so much yes. kay. And we have also here CJ Estrada. CJ Estrada, Yes, thank you so much for being here. Yes, thank you bro for coming. And ayan, yes. Manalig ng takan sa mag-ampo kita sa walay undang, pray without ceasing lang talaga, no? Yun lang naman talaga. Tapos syempre pag mag-pray ta, eventually yung mga generous nato mga friends diha, I'm sure makarinig sila. Alam, matik na yan, guys. Salig na lang gitas Ginoo ani. So, mag-share ta guys, no? Sa mga wala pa ka-share diha, share lang sa mga community nato para to create kanang kuan bitaw awareness, at the same time that COVID is real talaga, ha? Grabe inlo, no? Oo, ayun na. COVID is real. Gatuo man ko na amo ang pamilya walay ma-affected, so si Mama Enjud ang naapektaran no sa moang circle. Kaljud, hello, Bulanong Choy, may gabi. Bulanong Ampo lang Choy. Miss Margaret. Yes. Ampo lang yun. Carl Jude, ampo lang ta Miss Margaret. Yes, ampo lang target. Yes. So, I'm here until 9. Ikaw in-law, you can just drop by anytime if busy ka. Mo baba na ko taod-taod mga kuan after na ko ma-share basig na pa yung mga kailan akong ma-message. Ako lang pong at least ma-welcome sa nako diri. Uy, pala yun ako ni Ingrata, B. Yes. Ingrata di Ortiz. Sagdi lang. Ako kang i-kuan niya. Kanang friends natay. Na sa Facebook, pero I think na-stuck ako message sa message request pa. So, okay, daghan kayo. Famous. Yes. Pero mo lagi na mo kalit na po na siya paramdam. Ayan na, bawi na po. Yan na gid kay di bigid all the time gid ta makaparamdam, no? Ana. Thank you jud kayo in-law. No worries in-law. Okay ra. Pagkanta in-law, pagkanta. Di ko kanta. Uy, kay manghawa ni mga tao. Si ano pa? Murag Bulanong Choy, medyo
Sa man eh, Choy Medyo no. Lahi si Medyo Boy na yung Choy Medyo. JR Colette's prayer. Yes, powerful tool. Tama Hi, yan. JR. Agent din mo dito. Office mate din ako siya. Okay. No. Daghan na yung wakoy na ilan sa BYC. Sagdi lang magparamdam na ko ninyo guys. Balik ko diha pod og paramdam kay medyo daghan kay tag mga group nga gipang ko ano nya. Ako nga si Inlo nakasabot na siya nako. Oy, busy kay ka. Huli dili ko ma-kick out. Okay na na. Sabot mi si mong ka-busy. Na si Nova Chavez, ang wife sa brother ni Kid. May gabi, Nobs. Ka-Chavez na ako diha, mga ka-Chavez. Kaning Chavez-in-law, usara gini siya. So, mo ginang mingon galing Chavez gyud. Ka-blood gyud na nako. Mo nang do all dikit gyud na nako. Ang ako ginang automatic gyud na nako nga ako gyud kuan gyud kanang sala i-accept nga kadugo ka Chavez. Ana. Andito si John Argente. Viva Argente. Delayed ang comments sa kuano. Oy, naa si Jonah. Okay. Kita pa sa nag-top chat. Delayed ang sa StreamYard. Medyo Boy, salamat sa shoutout, sir. Yes. Mama Renz. Wala na yung ko kabisita, Mama Renz. Pasensya. Pero basta, narakod. Mo bawi ra yung ko sa mga upload ninyo, guys. Mo bawi ra yung ko. Don't worry. Congratulations sa imo. Grabe revenue ni Tata Boy, Grabe. Pang celebrity na. Sorry yun kay di ang ako gikuan gyud ana is ang kato bitong 1,000 ba nga dili ba na all the time mo abot nimo no ako lang gi-flex siya in low para pasalamat lang pod ba sa blessing kay sa oo. Generous kay mo mga supporter. Thank you so much. Kamo good mga inlo part usa makaadtos usa makaadtos mga nga nakahatag og kanang pakulay. Pila man to No, kita ilo no kanang usay bitaw kanang di nato ma-appreciate ang gagmay nga butang pero ana ba mag-start ana ba ang mga blessing ko di ta kay mo ma-appreciate ana unsa na lang dagko. So we should be grateful all the time whether gamay or dako. Importante gid siya, blessing gihapon siya guys, no? Ayaw dili ta magkuan og dako, gamay ana tanan. Thank you so much Jonah Argente sa imuhang support ni Mama N. Yes. Ayan get well sa imo Mama N, ma'am. Yes, sabi ni CJ. Thank you so much. Thank you so much, dong. Sas ako ba yan idol? Sa una katawa po ko ga-vlog, no? Mga video sa kong tanaw. Actually, mausad na akong video nga gitanaw before ko nag-start ang vlog. Ako gi-search Cebu vloggers. So, ikaw sa in-law, usa sa mga gina-watch na akong mga video. Bago pa man ko. Kana CJ, dugay na jud kana siya. Yes. Tapos kanang ikaw lagi katong mga recent na nga mga upload nimo, mo tikuan nag-watch na ko tapos si CJ sad ako naging siya ng idol kay grabe gud na-inspired ko niya. Yung travel. Na-inspired ko sa iyang pagka nindot gid siya mo istorya inlo ba nga dili ko ingana. Murag ikaw yung videos nindot po. Ikaw sa dinlo kanang bitong wow ni dutam na manulti. Nga dili man ko ingana. Uy, look ibaw ka. Ma-edit naman na. Daghan man ko palpak pirmi. Ako naman ng putlon para tintahay lahutay. Pero mo starter pud ko pa di pa sa kadaghan. Lagi nga ko mao na nga grabe gid kanang kuan na maka-inspire gid mo kamo maka-inspire mo mao na nga kuan gid ikat-kat ra sad na nako. Mao ba nado na sa mga cut ra dai na siya no. Pero bisa pa pero mao gyapon nindot gyapon di ba kay di ba nagsulti di mo kuan ba kuan ang kuan gyud
Kana bisa pa ang uban di ba nag-cut pero ano sa pod siya pero at least nag-start na di ba importante nag-start yes medyo boy sa grabe ning English ni medyo boy ni Mama Renz oy wala ni cut murag wala say cut Maayon siya, maayo daw i-Gcash rather than diri kay makuan og taxes. bitaw pero sa di lang kay ato nang puna siyang help sa ato ni in-law at the same time no whether asa na niya ipakong or kuan part man gyapon na sa iyahang kuan sa iyahang account sa iyang niingon to si Ate Marian man guro to niingon ako na 70% ra di sa mga super chat super sticker ang maabot nato so man ko na whole so mo na so everything that I will be getting here, only 70% of that will be going to my revenue, but still that will still be a very big help to Mama and guys. So, salamat kayo. And then in-law, nagtaka ako, ano wala kay join membership? Ako na ako, pero wala na ako gi-enable pang ako kay karon pang month of September, my birth month. Ana ako muhataw sa akong hala, hapit tayo mong birthday. Tawag yes. Dagat kay Lo. I'll be staying in private resort. No, joke. Medyo boy. Awa siya, medyo boy. Ako gimingaw na gyud ko. Ako mga niche in-law is kana bitaw mo visit kog mga hotel, mga resort. Resort. Mo nang ako na miss. So karon nanay nag-ingon nga okay na ako magkuan so mao na ako ihataw karong September sa akong birthday. Mag-uban baby. Sure pohon usa na yung mga boy numdumi na. Yes kana mga taga atuwa nga min ko oy ari mo diri pag-vlog mo. Bueno kadto na malapas kwa. Dito na ko nang malapas kwa. Okay kaya nag-invite na ako ba ipa-free stay ko. Ipa-vlog na ni ang beach house. Yes, dito ko nagstay og mga dugay ko katong malapas. O kato imuha mga mahalon mo na imuha. Mo na nga. So asa dito nasa Malapas ko ilahang kuan beach resort na ilahang. Villa Sandra na sila sa Facebook Villa Sandra. Murag kaila ko ana siguro kay kana magong ang among business kay namin siya kan di ba insurance may so mostly sa mga kanang sa mga isla amuan ang mga kanang boat nila kanang mga passenger boat ari na sila sila boat so kailan mo sige mo na nga mang-invite na sila nako og ari ako sir man maadto sad ko ana lang kana mo nang daghan kog mga mga island adventure Panto, daghang daghang mga makasuya na vlogs. Sa una, karon kay lisod na kayo. Oh, shout out kay kay uy guys, wa ko kuan sandali i-share na ako sa lain nga community. Actually daghan man gud ang nag kuan in-law, nag-live stream ba niya? Live stream. Nag-premiere. Grabe. Okay na dyan ako, maskin kinsa musod. Tabang na ang inyong pag-view, inyong pag-comment. Thank you kayo sa mga nihatag rong gabi una. Ato na i-recap na tayo nadawat from Nian Zafra, Team Himarat, ikaw in-law, Jonah Ardiente, and CJ Estrada. Thank you so much. All the help that you gave me will surely go to Mama N. Thank you so much, guys. Yes. Kay Mama means trying to send good my number. So Chavez in-law no kay kang Kidi man siya gikan no. Chavez ayang mama ni Kidi. Wala pa din JR, okay na jud kayo i-Gcash. If dili nimo ma-send here, it's okay. I can share it here sa banner. Pwede ra message sila nimo in-law kung gusto ka. Pwede ra po mo direct. Okay, basig ka lang na mga binuang ba. Basig ilang kapyahon imuhang number tapos sila na hinoy makinabang. 'Di ba? Avoid nato na yan na mga public nato nga information ba. Hala, diba, hindi ko sa ako ang Facebook. Nagi mga nga na in-law. Like ilang usbon sa man. Ilang usbon ang Gcash? No, like oy kana mo yung number ni Kuan. So wala ra ba si Kuan ron then
ato lang send ani ako si Kuan nya magkapihon na imong Ah. kanang imong Facebook account na maggama silang Edit lagi. so ikaw murag sila na mga makig-communicate murag nga na ba so kuan lang Mga- nato iwasan lang nato ng mga Mahimos budol na, mapahimuslanon. yes mapahimuslanon daghan kayo na sila diha mo na nga careful lang gid tayo careful sa pag-post og mga kanang personal information. Sending our warmest thanks to all your friends. May God bless your friends 1,000 folds. So si Nova Chavez o si Liplip or Mark Chavez, sila jud ang gahandle sa finances ni Mama N. Kay si Mama N dito man stay sa ilaha kay mas dako-dako man sila balay. And mao na siya. So luoy is Mama N kay gimingaw na daw siya sa iyang mga apo ug iyang mga anak. Then sa unto di pa man siya kauli. Si Mama Ems ba kay mura siya kamukha sa akong tita. So, Chavez siya, di ba? Siya ang mama ni Nilda murag ang papa ang papa ni Kid Moy Chavez. Si Edar siya. Okay. Edar siya, Nilda Edar. Sakto di ay okay hamang kuan mama di ay sakto. Pero na mo kuan mo guna murag mo kuan no. Kopya na. Matik na yan. Matik na. Na video dili gud siya mo kuan. Mo kanang mo. Basin no, pilam na ka minutes. Gibutan ni stream sa StreamYard imong gi overlay. Unsay tawag ana? Ako tay i-background then so dili gud siya ma-play gud kung from player lang kailangan siya i-upload og kanang sa ma-view og browser ba? Pwede ra siya i-search, i-share na lang nimo in-law. Share screen. Bali, unsa man na siya naka video na siya, naka-upload sa video sa YouTube or imuhang wala pa din. Kay kailangan man siya ipaagi og kanang browser ba para ma-share screen. Gitry na ko ganina. Mingaw man og gabi una kay grabe panihapon pero I'm sure niya naidaghan na tong mga kuan diya mga friends nga mo visit nato. Kato lagi in-law na nami ibaligya ng mga products ba pero bitaw no kato. Di siya mga kanang baratuhon kay original man jud so maskin pag-share lang ato in-law once ma-post. Pero ipakita to ni Irene mo join siya sa stream karon mo. I-show ang mga products. Si Irene mo yung nagkuhan adto. Siya hatong product. Pero naligo pa daw siya, gigikan pa siya jogging. Nama siya Singapore karon. Wow, sana all nag-jogging na ako. Napakita siya ganina. Singot pa kayo. Lagi ang uban in-law naka-move on naman sila. Kana naka-jogging na, naka-gym na ako ani. Wala pa yun ko kay. Pero hapon in-law man. Murag kutas man. Hadlok oy. Kutas imagine mag-gym ka na din ako puto. Ang hangin lagi. Mo lagi mo po na akong ginoon na. Mo na nga lisod gid pa ka kumpiyansaan gid mga panahon na guys. So ingat-ingat pa rin tayo wag magkampante. As in COVID is real talaga. COVID is real gid. Sige lang. Daghan pa kayo nananaw ron pero hilom kay sila. Kumusta mo dia guys? Dito mag ano man na kayo, magparamdam sa mga 17 million viewers watching diha no. Mao sila maningog. Yes, Chavs, sending our warmest thanks to all your friends. May God bless your friends and 1,000 folds. Yes. JR Colettes, FB PM sent me dili jud siya mora man ni gugma nako niya. Oy, dili jud dawaton, di ko na dawaton imo in-law. Dili dawaton. Nakahugot oray si JR Colettes no. Sa super chat guro di siya kuan kadayon og hatag Vicent. Na-receive na ko imong message.
Hilom Medyo na may diri kay boy. wala may sweldo. Medyo boy, okay na jud kaayo medyo boy. Mas kini tanaw lang ka diri happy na mi. No, yes, ang pag-stay lang no, pag BG lang diha, okay na kayo na. Dili man ta magkuan diri para bitaw ka ng say tawag ani ka ng mangwartaw say tawag ka na ang importante nga nakakuan mo sa message, then mo share mo sa message sa uban because I'm sure na yung mga uban sad nga gusto willing sad mo share guys. Ana lang gyud. One share goes a long way jud. Proof jud na Yes. ng mga fundraising na i-share. Nakay Yes. na imong send wa ka kaila. Na mas Busy. actually in law way back 2015 akong papa na diagnose og cancer. Grabe gid to siya nga kanang trial gid sa Struggle. family, struggle gid kayo aside from emotional, ang financial, spiritual, grabe. Mura nakag i-test jud ka kung saan jud ka strong ang faith nimo ni Lord, no? Pero nakaingon jud ko nga kaning sa mga time bitaw nga mga yana kay daghan kayong blessing ming Wabot. abot kanang daghang mikalit lang nga mga wa nimo damha nga tawo nga mo help nimo mo na grabe ang Ginoo gid mo padala gid mga instrumento, mga mayong tao para nimo. Yes, Tinuod. so mo na di ta mawadan og hope kuan ha kanang paglaom. Yes, oo. Sa unsa na God is real. Mas kung COVID is real, mas real pa gyud ang God na ami. Ginoo na siya, Ginoo. Yes. Oh, nagiginoo guys. ang New Zealand gani kay 102 days COVID free na unta pero nibalikan. Pero ano man na Yes, 102 days sila na walay kuan na gyapon toy tao galaroy-laroy guro Oo na. na gihapon. And then sa Australia sa in-law sila ako pari bro si Dwayne Malyari kung kailan na kanila nag-lockdown na sad sila karon. Balik na sad. Wala na sad sila ka lihok-lihok. Grabe no. 102 days go 3 months. Wala ga COVID. Pero Why ano ka pini COVID nanapod o dili gid mahibaw-an di mo mailhan ng kontra kay di ba mga say tawag nila mga stigma na asymptomatic. So ikaw mismo wa ka kay baw nga career na ka mo na nga kunay week diha siya jud ang maigo mo na nga dili gyud ako gali stay na lang gyud ko diri sa office in law kay mahadlok gali ko magsig taxi then kuaon pa ko sa company namo nga kanang kuan murag inko ari na ako stay sa kay kapuyan ko maglakaw-lakaw ba nga kanang mahadlok ko mao gina ako. Pero may gi-providean ka og kanang maigdaan na unaan diri maigdaan imo opisina. Wala higdaanan pero ako may nag-provide lang og pagalingon akong higdaanan then dire ra ko magluto kung ganahan then nara may Jollibee na McDo or mag-Grab lang ko mo na ako mo na nga kung nahimurag ka ng mga matik-matik nga katkaton ko nara sa ko dire. Hello always ready. Yes, ready always pero mo alagi na ka lang kung di ka kaligo di ka ready ka na maligo na daan. Hilamos. Hilamos. Lagi, ikaw na lang ba? Ipalayo-layo na lang para di klaro. Ay, nako. Salamat kay luha na siya ko kay istorya kay ganina kada na mo padaba maghuot kada dughan kada na madawat makailak naman on ko. Ay, salamat ako kay istorya. Thank you kay Lord. Bitaw. Diba? Kung sa paspas ang oras hapit na 8 o sige na tayo check. Murag wala ka nagkuano sa BYC. Wala ka nag-share. Nag-share ko. Ako ibalik og share kay kanang namagoy uban nga dili ka kita or maupay pag online ana maguni. So until 9 pabaya ka. So samahan mo na kita nga mag-story-storya pero basin guys ug naay daghan naay mo kat-kat di ano ganahan mo makig chika-chika nato diri. Excuse me. Ayan nag-share. Nag-share sa ko sa uban nga GC sa team premiere na ako nagkuan pero busy parang orasa kay nangaon man siguro ni sila.
And then naon ta ko sharean nga GC pero mauwaw ko kay kana na sila the Dreamers Night karon sa team The Dreamers. So basin nunya sa oy ma-divide. So kanang ako lang dito ko na ako diri naka-online. Then pakatkato din sad ko kay mo share ko inspirational message ko. Please dili sa ko ba kay kanang nag-send mo kong message sa video niya. Wala man nila ma-attach ko na akong video kay late na ko nag-share ba. Busy na kay ka. Unsa naman ni Inlo, mara naman ni Goan. Tinuuray na ni unsa naman ni ay. Career na jud siya. Career na sad siya, part mura na tag artista gamayng artista ba nga murag kanang ano bitaw na mo kalit lang nimo og Kuan Inlo kanang murag. Uy kanang imuha din na nagamay. Gamay na artista Inlo. Lupig na nimo ang mga celebrity na walay projects. Ay. Di ba? Grabe. Reality. Walay projects ang uban artista ron. So, mas blessed ka kesa nila. Thank you so much oy sa trust gid bitaw no sa pag kanang salig ana maguna kanang syempre kanang salig sa sila. Salamat gid kayo sa suporta guys sa mga nag-support. Mo lagi na kanang usay mo grow na ta kanang di na to maakuptanan pero mankamot ko nga nay ako kuan bitaw Inlo maapas kay syempre mo still mo support gyapon ta kay diha ta nag-start support ba ya. Nari, Sir Donsky, shout out, bro, Tata Boy Chavez and Margaret. Sir Donsky, ganahan ka mo ka. Akong gi-share. Kay gimingaw na ko ni Kadonsky, oy. Ang Kulapo Boys, mga Kulapo Boys. Dugay na tawa nagkita na nila. Yes, dugay na wa magkita gid so grabe gid kaayo ang katudyong mga original or dito ko ma-miss kay na may mga new breed mga bag-o no mga bag-o ron so katong mga original gid nga ako naabdan mo gitoy grabe gid kayo mamingawan ko kato bitong one time nga kang maisrang laagan man siguro to nga nakita na ako to kamo tanan halos BYC nag-attend sa iyang premiere hila ko ba kay wow mao man sila ang mga tao nga nag-welcome nako wala na miss lang gyud nako na miss lang and because ang kanitanan because kay Inlo guys no siya gyud nag hatag nako og chance nga kanang sana pero network. Pero wala na magkastorya. Wala dyan nagkastorya ato sa YouTube camp. Wala yun na nag-storya din. Ako nag-video ko nimo kay, oh my God, maumani siya akong gi-watch. Oy, nga na, gid ko ba? So, akong gi-videohan then reach out ko nimo kay, di ba, dito guys, bisag ako kanang karon no, ganahan ko sa mga bag-o nga YouTuber nga mo, reach out na ako, kanang mo paramdam bitaw sila. Kay ako nga na, manggug ko, kanang di ko, murag gusto yung ka nga, uy, kanang appreciate na ako ka. Murag nga na, bitaw, idol ta ka, nga na, bitaw, wala gina siya bahig nga ko. Basta ganahan yun ko mo reach out yun ko, guys. Mao na ako, amo na nga, reach out yun ta, kanang mo paramdam ta, na, kay wata kay bawo nga, diamond na dito to reach out. Di ba? Di ba? Nakakuan ko, nakakubit ko og ganang diamond sa kuan ang founder pagid mismo di ayang akong gigi na kuan no na ila-ila no o di ba so ang akong network mas minda ko then mo na nga mas minda ko tapos Chavez pa gyud so mas grabe na gyud ang dikit no dikit nga na magana mo na nga dikit ko yan pagkadikit ko matik yan guys matik so kuan gin dapat lang punta ka nang sa pagkuan nato pakig friend nga na ako sang advice Inlo kanang dili puta magpinastik nga oy idol ta ka bisag di nimo idol kanang kinahanglan kanang making friends na genuine kay mahil baw-a jud na kadugayan maingon na jud ka gikuan na day ko niya igora day ko niya gingani day baw-a na makalit lang ka wala maka-network na gali Inlo wala makalimot na na yung mga ingana so be authentic kinsa ka na Inlo sa wala ko nagparamdam o nagpadungog pero generally speaking
mostly na yung mga ingana good nga mga people in law nga Kuda ko na ang channel, na, di naman agad. yes, munagko ng Malimot. channel nila maka remember na to. Shout out bro, Tata Boy Chavez and Margaret from Kadonski nato no, Donski. 143 TV. Hilom lang ko. Ingon si Medyo Boy. Maupa pag abot na mo. Ay, medyo boy. Tabian magunisi ka ng Mama Renz God na siya. Oy, Oh. congratulations kay Ay, Mama Renz hilom na lang siya ko. join membership. Na nasa siya join membership. O, ni-check ko actually, ana. Ni-check ko, ana, sa akong kuan settings. Di Oo. pwede. Kay, Ano? remember, daghan kay kog mga song covers, na copyright. Na dito, if naaki daghan copyright claims, mga Okay. copyrighted content, dili ka No, maka... inlo okay ra magnay copyright claims. Wala may problema. Kay ako naman koy kanang live stream na ako, nagali koy copyright claim ana kanang mga O, saan eligibility anang join? kuan kanang usa ana is kanang kuan ka, di ba? Kanang na kay live stream, mostly mag live stream jud ka kay mas mailhan ka. Murag ana sila mo 10,000 subscribers? 30,000 gyud na siya sa una in law. 30,000 karon kay ilang gibabaan. Then kanang mga bag-o nga nang kuan karon nang monetize, matik sila nga na membership. Ay, na all. Ako lagi Oo. wa. Kita mga daan man ni atong kuan, mga kanang account, di ba? Kanang ako ang akong gibuhat wa ako mamatik. Kuan ko nag-email ko sa support group sa YouTube Then, Nawala kay join. para magkaroon ko og kuan then dito ko gitagaan ako nila og kanang kuan membership nga. Ay, 10K naman sad ka. Oo, pero wala mamatik to wala tong mamatik. Kuha tong mamatik. Ay, mo grant ra de gyapon sila request, no? Oo, dapat mo request ka. I-try og request in law. May kog email. Uy, okay ba unsa ko i-offer sa akong mga members? Mga perks, no? Actually, wa gali na ako siya gi-open kay madoble magod ang akong responsibility like di ba na kay ako nag-help na ba ako daan di ba nag-support na ko daan so unsa pa may ako pero ang uban ng good in law is mao ni ang mindset na like kung nakay-join membership then nakay daghang friend dili man pud sa perks usually support na gud nimo like kita friend ko niyan mag-join ko sa imong whether imo na siyang buhaton or dili support na ako nimo wala na ko naghunahuna pag unsa pay mga pang-offer nimo anak nga kanang kuan kanang level maguna siya kanang join membership Maikog man sa tali nimo mabuhat ang imong gibutang dito Yes. imo na ilang kuaon. Yes, double na gid hinuon kinahanglan murag kag maikog kala nagpa-member ba siya nako so I need to be on his live stream kanang present ka so mas commit na gyud kana niya murag nga na nga kuan hanay nga na nga murag hunahuna nato pero dili good pud nato i-pressure kay kita raman small community raman ta so sabot-sabot ra gud nga wala sa ko kaadto guys sorry naman po pero muna siya so ano pa ko na ron kay murag di ko ka commit. Oo. Pero daghan makagitabangan. So importante open na siya kay additional ko ano na nimo kanang revenue kay di ba na aside from super chat, super sticker and ads o kuan mo nang join membership makita dako baya ang kuan join membership in law ang imong percentage mas gamay ang super chat. Mao pila man ang kuan day murag kato sigurong join mga 70% murag baliktad tong sa kuan murag 45 raman ang kuan super sticker kuan murag nga na di ko sure basta ang kaning mga super chat mas gamay siya og revenue compare sa join pero sa join lang kay dili lang gyud ka kapadako og like imo kung mag 899 na imong mga join membership wala gyud siguro po imo join di ba. So ato yung mas achievable, mas kanang sulit or kaya ra gyud sa mga tao. Mao na nga naiuban kanang 49 gali kinagamyan then ay 79 ay 199 no 299 ana.
Depende lang ka og Monthly asa na, gyud- no? Yeah, unsa ko monthly. nila na pagbayad? Automatic withdrawal, automatic deduction, sa ba? Yes, kung kay credit card mo, automatic gina siya nga kanang ma-renew. Hmm. Mm. Yan ka tumawa bank account. Unsa Pwede sila na pagbayad? GCash. GCash nimo. Ah, kuya Pwede ka mo join ni Medyo Boy GCash na ako para dili na. Kung wala isod mo GCash di ka ma-renew automatic. Actually, kay usahay man good, di ba? Makalimot ta og Kabayad on time, matangtang ka. mawad-an na kag kanang mga badge, kanang murag kanang bitaw mga logo bitaw, kan makita nimo. Oo. Mailhan na ka nga, oy wala na day ko naka kuan mo blue na to tong join dito sa imong channel. Ana. Pero kuan na gud siya, tabang lagi para nako for me kanang kuan lagi siya kung friend Additional mo. help. Additional help to gid siya. Dili siya ayo siya kuan na sa kanang iyang unsay na offer niya kay Oh, Para nga gan- tag mindset tanan. di wa ko mag-mine aron. Oh, Actually- makatumong ka og member ba na, uy, ngun ka na, kuan, may view Oh. on pa mo, wa lagi. Ayaw na lagud ka offer og di nimo kaya, di ba? Kung always kanang unsa na present sa imong live stream nya di nimo di ba lisod ba ya gid kanang kaya ra gid nimo ma-offer mo po na. Margie Shout G out. shouts. Yes. Hello. Shout out sa iyo, Margie G shouts. Taga Bohol sa 500 subscribers. Congratulations. Congrats. Ana, hapit na. Dalira na. Catch Me Vlogs. May papuso, yes. Na papuso, 3 puso si Catch Me Vlogs. No? Si Catch Me kay kauban po kunis opisina pero adjud mi ni wa mi nagkaila-ila jud ani nila in person like storya pagka pandemic na nag friends tungod sa YouTube. Kauban day mo no. Daghang mga kanang mga kauban sa nako gali sa office nga mingkuan na sad sila nag YouTube. Actually, daga nag-away ana sa uban GC kay wa na shout out ang mga members niya. Kinsa. Kasi mo na medyo boy. Aw. Medyo boy ay. Mao gyud bitaw no. Kapakat kata ra ba na si Mama Renz dire? Ana, ako bitaw siyang gihatag ang link asa na to mag-BG daw siya kay mag-live pa siya og alas 10. Okay. Ako na i-share ang StreamYard. Yes, share nyo guys. Pait dun ni. Sus, ako ra na usa ganina in lowa na mingaw jud kay ni. Bitaw, ko ay mukat-kat sa kus nga inlo kay kanang promise ra ba po ko, mi kat-kat ra ba po dyan sa ako. Ako sa gipamatik ko kat-kat. Ay ko wala na ali gi-send basta na sayo pra siya og send. Di gito yun, gito na ako. Gusto manggupo ko nga makuan ka dito. Ma-expose. Expose sa mga other communities sad ba? Other community. Kanang sa membership button. Membership button daw na GC? Sige ingon niya, membership GC? Nade? Kanang join, na sila GC for membership. Kapoy, daghan na kayo mga GC. Uy, mura na tanig ka nang gikuan ba? Dili ko magparamdam kay maikog lang sa Shout out, Tata Boy, catch me. Hello, Basta catch like me. musayaw, Hana Fine? Si JR Kulets, Miss Notice Me sa FB. Uy, nangungulit. Basta late ko na masayaw. Ingon si Hana Fine. Sa asa ni si Hana? BYC na ba ni siya? Inlo? Kani sila Hana, halos sa kadaghan na og member ba, naglibog na ko usahay if member na mo. Hana Fine!
Basig atat nation na ha. Ikaw, Naa basig naman ay mo. GC ang members usahay good. Naaman na yung GC. Ang members usahay. Mo ko sabot Marge. Kani si Mars God say sa YouTuber class by Teacher Ems mi ani nag-meet. Kani si Marge Gigi shouts, ni-join sa nina ako sa kana akong live stream. First siya nga na nag LS ko nga nagpa-raffle. Siya mo yung first winner mo na hindi ko kalimot ni Marge Gigi shouts. Tapos ako siyang giasog, nalabay siya team niya. Yun siya nga nana siya ni YouTuber class mo to nga. Once nga na magoy team, murag dili na kay kumukuan kay pareha naman mi na mi didto. Nag-join naman mi dito. So dili na ako siya ipa-join kay mura na magmalibog na kag-asa na ka. Then nanapod siya sa BYC so kuha na lang, diha na lang ana para dili malabad ang ulo asa tamo. Last to sir. Oh, wala naman ka mo join og balik, Marge. Katong 200 imo giparaffle. Oo. I mean, nag-away ana, wala na shoutout nga nagpa-member. Okay. Kana nang gong kuan in-law, pasabot ni kanang ni Medyo Boy ni Mama Renz nga sa iyahang kuan, sa iyahang vlog mag-shoutout siya sa mga member niya. So nitabo, wala ma-shoutout tong nagpa-member ato nga vlogger. So nag-away nga nuwa siya gi-shoutout. Nang luod. Nga nawa man kuya feel ni mo shout out. Like requirement na shout out tanan members in every vlog? Oh yes. Imo gina siya i-promote. I think katong naa siya gi-shout out after atong nag-collab mi, nag-review mi og video niya siya nabilin. Naa siya gipang shout out mao na di guro to. Lahi pud na siya kay naman po yun kung gusto mo pa shout out comment lang mo ani nga video, previous video na ako. Pero kanang na kay membership, kato mga members nimo, imo gitong i-flex sa iyang video. Sa imong video like Nabalik na si Irene. Hi Irene. Hello, I'm back. Hello. Hi, So Tatapon Chavez is also a YouTuber here and medyo dako na iyang fan base 11K. And this is Irene from Singapore and she's the partner of Kid's brother. Okay. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Mura mag-Singaporean akong katahok yun po, no? So Irene will be selling her mga authentic and branded mga luxury items. So let's listen to Irene. Sige. Okay, so I don't speak Bisaya, so I'm gonna speak in Tagalog and English probably. So, okay, just to help my mother-in-law, I actually have few items here behind me. So this is personal collection from my business trip, and most of these are actually almost new because I don't really use them very much. Kasi nga madami sila. So I'm gonna start with this one. Okay. This one is a Hermes watch. Hey, where's my... There. Center. So I got this one for euro around 3,000 something, and I'm currently selling this one for 100 over 1,000. So probably 100,000 will do. And I am willingly letting go this one, maybe a bit lower kung meron. Kompleto siya with the box. I'll just show na lang. Yung pinaka box niya mismo is actually talagang leather siya, full leather siya. So it comes with authenticity date card. So madami siyang papel sa loob, as in sobrang dami. Lahat yata ng details na kailangan mo, it will be here. Tapos, ito yung box niya. It's talagang leather siya talaga, even the inside one and the outside. So, I bought this one in Paris actually. And wow. I'm letting go of this one for 100,000. Kung merong mas mababa, I'm considering, but not lower than 50,000 syempre.
Just to So, know how. I am asking Tata Boy if possible sa iyang group, mag-share po siya sa mga items na for sale Sure, para sure. mas taas og reach pa ang post. So, thank you kayo, Inlo, ha. Yes, ato na Sige, i-share. go ahead, Irene. Okay, so meron pa ako dito. It's actually Steve Maiden. Kaso lang, glittery shoes ang datingan niya. So, hindi ko pa siya nagamit. Yung tag niya is still here. So, I got this one around, sa London ko to nabili mga 68 pounds yata. So, I'm letting go of 2,000 pesos na lang for this one. Oo, 2,000 pesos. Ano sa Tsaka, brand? Red. parang Ito? ano yun, mga 5,000 yata pagka Philippine peso. Tapos yun, kompleto Ay, naman sorry, siya ng ang brand sa shoes? Steve Maiden. Grabe, Nasa no? Ako kailana. Steve Okay. Maiden. Tapos, I'm selling also my Bottega Veneta shoes. I think na-post ko na to with Margaret. Kompleto siya ng papers rin. Here. So I'm just going to open it na lang with all the authenticity card. Eto, twice ko lang siya nagamit. I think sa ano lang, sa office event, tsaka sa wedding ng pinsan ko. So, Nice. yeah. This one, I got this one here sa flagship ng Bottega Veneta in Singapore for 45,000. So I'm selling this one for 20,000. Almost brand new to kasi twice ko lang siya nagamit. As in, yan lang. Yung heels niya and everything talagang walang scratch. Scratch. No? Walang dent, walang ano. So dahil hindi ko na siya ginagamit, I will let go of this one also. I think it's a 4-inch heels. 4-inch. Medyo Bottega mataas. Veneta. Oo, Bottega Veneta. So si Bottega Veneta, yung range niya kasi more on ano siya, parang banig. Parang tampipi ang style niya. So wala siyang any logo. Ito lang ang niya. Oo, para lang siyang banig actually. So, those who usually buy this one, sila lang yung nakakakilala nitong ganito. Kasi parang napaka-normal, napaka-normal niyang brand. Pero, kahilera siya ng Hermes. Not Louis Vuitton, definitely. Kahilera siya ng Hermes. So, I'm selling some of my, ano tawag dito, wallet. And this one also, sling bag. Eto, bagong bili ko lang to. Nagamit ko to Margaret sa sa Cebu. Tapos, Same brand, no? Bottega Veneta. So, isa pang isi-sell ko is actually etong bag ko, which is Louis Vuitton. This one. Kung kaya natin mabenta to in 100,000. Here. Napaka limited edition to. Alma ang name niya. Louis Vuitton Alma. So, gold hardware siya. Medyo mabigat kasi parang yung tawag dito, yung strap niya puro bakal. So, almost new rin to. I hardly use this one. I think I got this one for 189,000. So, Grabe. Grabe naman inlo. 100,000. Gamit. Ang sudi mo kay. Daghang snatcher sa kulon. Oo, I have few items to sell pero yun nga, kung matatagalan tayo pagka nilabas ko siya. So, eto lang yung mga gusto kong i-sell for now. Kung kaya natin yung watch, tsaka eto, tsaka yung Bottega Veneta na shoes, tsaka some of the things. I also have another brand
hindi ko alam kung medyo kilala ninyo siya. Si, nababasa ba? Kazumasa Kawasaki. Kawasaki. Oo. Mhm. So, eto, essence siya for the face, pampaganda. If you can Google it now, try to Google it kung magkano siya. So, we are selling this one for 5,000 each. Ang selling price niya, retail price is 9,000 each. I think gamit to ni Jinky Pacquiao. Wow. Ayan. Siyempre Ayan. naman. Kazumasa. Kazumasa Kawasaki. Nasaan na siya? Ayan. Yan. I-google mo lang siya. The price is 9,000 something in Philippine peso. So, binibenta natin yung essence tsaka yung mist. Parang gusto yata nung friend mo to. Sino yon? Yung nag-message sa akin. Gail. Oo. Sabi niya ganun, she's willing to pay me daw 2,000 first, then 3,000. So I'm gonna reserve her since I have few of this one. It's from Japan. There. And you will be sending that through package. And then Oo, ako na yung middleman. Yung Yes. payment will be yours na sana kung mabebenta natin to in 5,000 each. Sana kung may gagamit nito, ayun, it will be a very big help for my mother-in-law. Yes. Yun. Meron ba daw pang lalaki ay? Ha? May nagtatanong, meron bang pang lalaki? Oh, Ay, kung wala. Nike shoes ko no, mupalit ko no si JR. Kulits. I actually have one more to sell kasi nabili ko to sa sa London. Ay for info lang, Tata Boy, I always travel for work. Hindi ako hindi ako flight stewardess, but I always travel for business trips. So when I travel kasi medyo, Kaya pala maraming di ba? Remembrance. medyo maganda yung allowance na nabibigay. That's why I can buy some of this stuff. Pero yun, it's because of that one. Maganda talaga. Maganda talaga. Allowance na yan. Sobra. So, I got this Fred Perry. Ito, mali ang size na nabigay sa akin. So, nagmamadali God, kasi Fred. sinukat ko siya. Tapos yung binigay sa akin, maling size na. So, hindi ko na chinek. It comes with a box. Fred Perry box. And, yeah. And this one. I think this one is selling for 4,000. Siguro kaya na natin ibenta at 1,500 na lang. It's authentic from London, Fred Perry. 1.5? Oh, 1.5 pero malaki size niya. Ang nakalagay 37. 37 pero parang kasya sa 40, size 40. Sayang. Oh, Maganda pa. malaki. Oo, ang laki nung binigay sa akin. Ang sinukat ko is 37 but they gave me a 40, size 40. It's really very big shoes. So baka lang may malaking feet. It's a good buy if it's 1,500. Oo, Grabe, yun. from London ba yan? London na siya. Oh my God. Una na, ligon. Ayan. Grabe, no? So, ayun, if we can sell that one, it will be a big help for my mother-in-law kung may mga bibili, kung may mga interesado. But I recommend to have this. May Facebook ba? Account si Ma'am? Oh, yes. Yung para ma-share natin din yun. I think nakatag siya sa yung post ng mga Atong items. i-post name mo. Okay. Oo. Ito talaga, medyo hindi ko ginagamit to. Yung Hermes. If we can try to, yeah. If Mahal we can naman try ang to try this na yan. one. Gisingot ko na si Margie G. Shout sa presyo. Oy! Perting singota. Yun niya. Perte na yung singota. 220,000 siya in Philippine peso, pero ibenta natin ng 80 to 100,000 if we can. Ayan. So, Paningkamutan na to share kung hinaot makabasa ang mga celebrity na to na friends diha, Tata Boy. Ikaw man Yes. siya connection diha. Yes. Ato nang ipang-share. Importante
Share na to. Oo, kompleto siya ng authenticity card. So, yeah. I personally bought it overseas kaya I can guarantee it's 100% authentic talaga. Oo. So I'll just cut this video from the time you started showing the products until the end para ma-share natin sa Facebook para visible din siya sa Facebook. Yes, Yung tama. part na Oo. yun. Tapos, kung may iba pang brand na probably they wanted to ask, pagka may mga queries ka lang or something, I am willing to sell kung meron lang mga ibang brand. I have Miu Miu, Prada, Tod's, tsaka yun, Bottega Veneta and LV. Yun. Siguro, oo. Yan, there. I'll also include your contact details sa description box once ma-upload na to. Once matapos na yung live stream para in case they have questions, they can just go directly to you. Oo, yeah. When it comes to pricing rin, sige, I'll definitely give a discount. Definitely a very big discount para lang ma-dispose siya and to help out also. Yun. Thank you so much, Irene. Irene. Ayan. Sana may maka-avail, may makabili nitong mga to. But what I can actually recommend is to have this Kawasaki, Kazuma Kawasaki. Napakaganda nito as in sa mukha. Sobrang ganda niya talaga sa mukha. It's hindi masyadong kung meron lang may mist tayo, pang spray lang sa mukha, tsaka yung essence. Essence is for Pampaganda is lang. sa mukha pa rin. Anti-aging. It's anti-aging, Oo, parang nakita ko in one of the, vlog ni Jinky Pacquiao to eh. Yan. Okay. Parang ginagamit niya. Pero I'm not sure kung meron sa Pilipinas nito. Kasi, yun, parang hardly seen in the market. But when I checked the price, sa Pilipinas parang 9,400 something yung isang essence. So it's a good buy kung may bibili for 5,000. Thank you so much. Grabe. So I will guys, share this one. Thank you, Donski, for sharing. yeah, share nyo lang. Sa mga di pa kayo, share lang natin, guys. So those who are watching right now are mostly YouTubers. So I hope they can share it to their timeline Page, as well. yes, sa mga timeline, yes, yun. Para we can have more reach sa audience. So thank you so much Tama. for sharing your products, for the products that you're selling for in behalf of for the benefit of Mama N. Thank you so much, Ai. Oo, salamat. Okay. Thank you. Amping mo diha. Amping. Bye. Thanks, Tata Boy. Bye-bye, Irene. Salamat. Thank you. Ayun, grabe in-law, no? Ang mahal naman, pero nakakatulong dako gitong tabang. Oo. Oo. So Grabe. it's very expensive. Dili siya kanang ideal na mga kanang sa middle class gani na mga items, but if it's going to be sold, guys, mabayaran jud ang hospital bills ni Mama N. Correct. So we will really appreciate every share of this video or the ones that I'll be sharing sa Facebook. Maskin share lang. Salamat kayo ninyo, guys. Tama. Thank you. So napatay 40 minutes. So magpaabot Yes. ako. Basig na yung ganahan diyan mo cut lang, makig chika-chika na to. Pwede mo kandiri mo akyat. Cut, go. Wala na kang gadaliin look eh. Basin, I'm taking much of your time. Wala ka nang mo naog na ko kunay mo puli na nako in low. Yung tag na maka-cut. Hello, pwede manata. Baby. In low pwede ini mo mag screenshot. Oh, sure. Nag-stolen ko ganina actually. Okay na to. I at least Again. Smile. Padaol sa gamay yung look. Ito ko kay kunang. Ana. Okay. Sige, ready? 1, 2, 3.
Okay. Alright. Tama na. I will share this one, ma'am, na binibenta nyo po. Alright. Dami Thank you, na, 18 Mayo. viewers, guys, no? Alam ko, nandyan lang kayo naka-kuandihan, no? Naka-BG lang. Salamat kayo sa mga naaro na sinuwag ni sila manghawa kay sugad ganina 17, 18 na. So thank you kayo sa mga naminaw. Thank you so much. So we were planning to sell food pero wa pa jud mi naka-start. Basin siguro mga ingana nga kuan kana bitong daghang mga malit no. affordable o kanang affordable or like unsa mga item nimo diha nga dali lagi siya makuan mabaligya pod ana or bisag dili gali siya kuan medyo bisalag kuan no nga price lang nimo nga kuan in-law for my mother-in-law or something creative lang tanga kuan pwede ra siya kuan pero anyway wala siya problema bas kung ganahan mo kuan guys na kuan naman ni in-law no nahatag naman niya ang iyang message. Then sa may mga kuan diha og kasing-kasing, sa mga generous diha nga mga kasing-kasing no, PM niyo lang si in-law guys. PM niyo lang. Margaret. Ako yan po sa Bisaya YouTubers ang stream babe kasi na mo ganan mo cut dere. Wala mo cut. Bro, tatabi kay mulakaw ka. Ngi. Kalain. Di ko nila pala. Baliktad ito nga kuan kanang in-law. Dili na lang sila mo cut kay mulakaw mo ka. Oh, madok sila mawa ka. Namura oy. Margie shouts. Cut ba? Katawan ako nila JR Kulets. Kani si JR, wala pa ko kakuan ni JR ba ka himamat. Ako kuno ning ikuan be. Ako ning iila-ilahon diri sa iyang kuan. Si Kinsa? JR Kulets. Oh, bago pa na siya sa BYC. Office mate ako na. Thank you so much, Nian. Thank you so much mga share kat-tara. Dali na, JR! Okay, kat ikay puli na ako, bro. Kay ako na ba kang gi-subscribe, ha? Ako na mag-comment ako sa imong kuan. Sa imo si Debbie. Yagit ko. Haha, wa ko'y kilay pero sige. Margie G, musa ka si Margie G. Yes, Margie G. Oy, dali ba? Na si Blahaka, Debbie Boone. Ninot mo nga narata si Mabogod, balag. Di mo motok. O sa? Sumpah, na ilo. Murag lahi to siya. Dito si Mabogod. Nako. Shout out sa tanan from Blahaka. Oy guys, feel free to join us. Naapatay remaining 36 minutes. So you can promote your channels. I'll allow that. So go na mo guys. Gora na. Tiga ako ano suron ba? Gora na ko no. Gora na. Ang video na akong game mo ni para ni Mama N wa jud. I-upload na lang nimo sa imong in-law sa imong YouTube channel. Sige na siya processing actually. Inay siguro na ang ano. I think nagka-error guro siya. Or ipa-public did guro ni niya. Saba. Wala na, ganan mo join. Yes. Margie G shouts! All right. Welcome! Hi, Marge! Kamusta chika? Musta na ka, Marge? Finally, okay na po. Nakaabot na kita sa LS, no? Sa lagi. In-law Margaret. First time ako musaka og LS. First time mo? Char! Wow, ha? Wa pa ka mag-LS day, no? Wa pa ka mag-LS? Ay, nag-LS na ko tatabay, pero kanang kuan na, kanang inamaw. Inamaw? Tayo silent. Ako inamaw mo po na ako apod. Kanang kong Si pang-padabot Pretty ba? Mag-shoutout ka muna. Shoutout ka muna. Marge. Ay, taning cellphone. Ay, asa naman to? Kahit lang. Mananaw akong comment. Blaha ka. Si Awa. Shoutout kay Blaha ka. Welcome Si to Debbie. Margaret Kasi ganun in-law. kat.
Your guest will need to connect. Na ay pretty braille ba? Ganan siya mo cut pero wala siya camera nag-connect. Yan na si Kitch Me, ka-make up sa host. Uy, pangandaman ko yung 2 hours. Uy. Bali Itaw. data host, bali data. Okay Actually, na, kaya ako sa... pala yan. Mabiyahe manggod ko rog Compostela ni uli ako kay para sa akong anak ba diri sa Lapu-Lapu. So karon taud kay mobiyahe Sa Lapu-Lapu. Ha? Sa inyo sa Lapu-Lapu. Sa sewage. Sa mundo. Yes, na siya sa Lapu-Lapu. Nag-ila-ila gid miya ni Nico ani mo Gigi. Ako gid siyang ipanguntahan. Sa sewage, Uy, sa puso. Lapu-Lapu ba ya kayo, di ba? Lapu-Lapu. Okay. Kung ako sa magunaw. Basak ko sa una, Lapu-Lapu. Sa basak sad ka. Mm. Lapu-Lapu ra gid ang tulo daw. Iwas Sa ba una. Mm. Kaya ko Jones, Oh, Jones ko sa una, naglapu-lapu. Si lapu-lapu niya to gramos. Nag-exchange. Wala yun magka-abot. Bali-bali ra day mo. Oo. Sus karon pa naandam ang video. Andito pa rin ang aking best friend na ni si Doms Vieiro. Naka-BG-BG lang. Maraming salamat, best friend. Doms Vieiro sa mga di pa kadikit. Thank you kayo. Nagkuha ng isda. Isda. Okay na, okay na kayo. Sorry, Lord. Naanad kus ka ng akong LS. Oh, may problema, may problema. Naanad sa kanay mong LS. Oh. Dugay na kay kamahuman sir tataboy no mo sigurong dili jud ko kahuman perme kailan man kag mabtan kag buntag. Yes, mabtan ako. Weekly man po good siya. Good ka ng every Thursday ba ya. So ako na lang pong gi-extend then akong mga first hour shout out dayon. Second, third, fourth ka na mga until 11 from 8 to 11 ko na siya pa premiere. So wala ko'y time na makig ka ng chika bitaw sa live stream kay sige kog palabas. Guys, transfer muna tayo kay suportahan muna natin ya. Premiere is life, para team premiere. Yes, so kanang wala gyud koy time ba nga murag mag-chill. So 11 to 5 AM mo na yung time nga murag na kog relax na, murag wala na koy pagawason. Mo lagi na mawa na po mga tao. Wala na itong natapok pag first hour sa akong live stream. Pero anyway, importante nga naka-help ta, naka-support tas mga pa-premiere. Wala nga, grateful good ko kayo kay di naay ni salig. Wala sa ka March, magpa-premiere ka mo. Kana dito kanang hala, karon na ni sa musulti. So naay mga parihag oras ba nga ako Ako pa mong naibukan sa tataboy, magpa-schedule, sa kataray kang pitch ends, walang kabang nga, ikaw sa dahi, pulpak po dahi mong premieres, yes, sumot mag-sentend, rapod ko. Oo, okay naman hinon, kaya at least ma-flex na ako, pero wala pa mo gahatag og guidelines or kuan ba kanang paagi nga. Kaning uban ko kay mo message na nga pa premiere ko ana so hala na ay pariha maglisod ko kay ang message man ako una mo ako yung kuan like karong sorry in-law ha nag-promote man ako like karong nga kuan nanay last week pa ni sila nagpa-kuan August 20 nanay 8 Nanay na schedule. si 8:30 si Chico TV. Yes. Grabe no, advance kayo. Nagkumuot na lang akong notebook. Si Ian Chester sa 9:30 Jerial Vice, J. Carlos na lang. Nakuha na sa murag kuan ba kanang part na lang po sa akong live stream ang mga pa-premiere nga naka-schedule. Pero mo nang mo kalit shout out niya, kala patay pareha ra bag oras ni yun din ako ma-flex Di na ako ma-flex kay naabi tay kuan sa diri gi-commit nga magpa-premiere ba. Kato po na ko last Sir Tataboy, gitime ikaw sawayan ko na ako nag-premiere bi nga Thursday kay dagan kay tao lang Sir Tataboy. May na lang ba mapiskan ta? Pero ming join ko nimo ha. Ming adto sad ko ming natapas mo ni Sir ni Doki. Oo. Akong kuan po to. Nakasumpay sorry ko naman. Sa okay lang yan. Okay lang yan. LS nimo taganus kaning taga kanus ba kay naka-remember ko JR Kulits ba kaning akong taga sa ko sa una in law
siya taga Lunes man ko siya pareha lagi misultian ni kanang JR Kulits ang taga is refers to kuan maguna place, di ba? Nya kada is mo na sa ang adlaw, no? Yes, sa taga-nusa man ka, taga-kanusa, meaning kanang pareha misultian ni JR Kulits. Hello, Pretty Bride! Hello, Pretty Bride! Hi! Hi, Pretty Bride! Every Thursday di ay JR Kulits, every Thursday, 7 p.m. Mercana. Lagi, oy, duty mo sa kong Friday, Sir Tataboy, oy, magpuyat ta ko. Mao gid. Pretty Bride in-law, taga BYC nila. Taga, ano siya? Gisend ako sa ang link sa BYC. Basta BYC ni Wala pa nina ako siya ma-connect siguro. So, sa mga di ko pa kadikit dyan. Oh. Luya kayo. Nangisda na po, nag-promote na po, diba? Hindi ko pa pag di ko pa nakadikit, batik na. Yes, pag kadikit ko, matik yan. O drop mo link, oy, Tata Boy and Margie G, drop mo link. Sige, Ay, bitaw. wait lang. Tapos mo, munaog na siguro po ko in-law, no? Hapit na mo ka in-law. Hapit na, 27 minutes na lang. Yes. Kamo na sa pag-istorya diha, oy. Pretty Bride, thank you. Yes, mami. Mami. Ay, ila-ila sa imong kagalingon. Uy, kay karon pa talaga himamat upat. Oh yes, mag-ila sa therapy. Kuan. Ako nga kay Kin Bryle, tagaliluan ko. Pagbisaya lang ta diri. Siningan. Imong YouTube is pretty. Oh, nakadungog ko ati Compostela inyuha. Ay, Compostela ba? Oh, yun siya. Compostela. Basta. Liluan. Unya ako nga sa kuan sa YouTube kay Pretty Bryle. Okay, Pretty Wala Bride. ko madto. Tanaw. Basig. Dito, Wala kay... ka po ko. Ay, mag-uwi pa ko ng YouTube. Mag-uwi pa ko ng vlog. Di pa Duwa pa akong, Hala, patay na. duwa pa akong kuan. Mag-drop Video. to link in low ha, mag-drop to link para sa wala pa kakuan sa mga ka-BYC Oo. natin dyan. Gege. Daghan na kayo mga Nara siya ay. Pretty Bride. Pretty Bryle, yes. Oh yes, Pati wala kayo pa na. dito ka na subscribe. Mag-leave po comment. O di ba Pretty Di ba, Bryle, kami na yung nakidikit sa imo ha. So balikan Wala mo na lang kay kami. comment ko kay ma-end ko dire. Marag if mo play kong video kay mataga ko. Unya na lang nagkuan ko sa Okay na ba na Sir Tataboy kay naka-premium good ko ron for a month katong free Uy, nila bago try na Kay ko. ba baka nga kung naka-premium ka, ang imong i-watch nga video, dakog revenue. Kasi okay, wala man koy kuan, wala man koy, Wala kay di ba? ads. Wala man Wala kay koy ads. ads. So dako jud ay haya oy. Tanawa ko ha. Sige, tanawon ta karon. Di nag-play naman ko marag ikaw na sunod. Wa ko kasi nga nung dako revenue if premium Mura- mo watch. Wala may ads, Ma'am Marge. Wala ads siya, so matik daw nga Dako ang hata. dako ang revenue. Kay gibayaran niya. Muwatch sa akong video si Marge, wala siya makitang ads. Walay ads. Walay skip ads. So, wa siya ni add Diretso ads pero magka-revenue Japon. Oo, kay siya may Okay, nagbayad. balik. Kami. Balik kami mabayad sa inyo. Amazing. Mao na ako nadunggan ay nag-attend ko og live stream dayon nag-share siya about premium ba. Premium. Dako sa WH nga hatag Sir Tataboy, di ba? Dako pod. Dako Advantage siya kung mo magpa premium YouTube premium ka. Barato ra ba lang premium no? Sabay sa para sa Spotify. Pila ang monthly ana? 129, I guess. 129. Mo na kay nay mga uban good nga dili ganahan og no ads basta premium. Oh yes, walay ads bitaw. Si Jones Biahero naka-premium din yan dati.
Hey, Sir Dons. Shout out. Mega love shout out, Sir Dons. Nice, soon na ma-monetize ko. Manako ni mo Pretty Brian, kalembang talaga, naka-like, mag-comment lang ko sa imong intro. Thank you Magbutang kayo, na- sir. Butangan ako BYC o Margaret. Akong gi-mute kadiyot kay murag na siya background music ba? Bas hindi magka. Ay, Mami, kay magkuhan man sila, mami, ka na gayong challenge sa TikTok nga ka ng Maria. Okay. Maria. Nice soon ma-monetize ko ana day. Oh, barato rang premium sa YouTube. Aba siya mo doon. Hindi siya mahal. Ketch is coming sa StreamYard. Oh, si Ketch parang aakyat si Ketch. Me vlogs. Nice. Mm-mm. Ina kay hapit naman nila dong tindahan sa kanamo. Yes, saka na. Saka na mga Brad. Salamat jud kay Tataboy ha from start to finish jud ka. May Okay, ikot kasi happy na sad mahuman in law. Happy na sad mahuman. So diwaso na lang nato sa ning exposure na ako din. Exposure. Joke ra daw. Kiguan ni sketch oy. Uy. Ayaw pag joke diha. Ketch. Kinsa naka-premium, please visit my channel. Si Kuan Brodonski, si Margie G. Sir Donsky. Halar. Nahilom ng payag. Ay, si Pretty Brian. Ay, Pretty Brian. Can't unmute you. Yes, mami. Promote imong channel. Kailangan tigag oras. Go. Sige. Ha? Ako i-promote akong channel. Kaya para usakan na yung subscriber. Bitaw. Oo, mami. Uy, gamay pa kayo itong videos. Ano para man Donsky. Sige, i-play ta ka. Sunod mo, Sir Tataboy. Si Tataboy, tapos si Ma'am Marge, then ikaw. Ako i-share ang link ni Kuan ha ni Pretty Brian para mapunan niya hang pila man ni. Bitaw. Kay Bibi pa kayo. Pretty Brian, Hindi may live stream ko every Thursday ha. Baka Becca naman maka-visit ka. Yes, join Every Sige, na. sir. Mm. Sige, sir. 7 Join ni kay nay kay madagpan dito, di ba? Masurtian ba dai ka? Oh, si Margie G ay First time ako ni ko, naka 200 din ko. oo. Mag-ano na din Sana. ako, road to 12,000. Hopefully, karong Nice, Thursday. wow. Ano na, kulang na lang kung kuan, guys. Kulang na lang yung kung mga 100 kape na lang yun para Diba? 12,000. Yes, so... 12K na, oh my God. Dikit. Manguha na sa tani, mangisda na sa tani para mo... Pangisda. Para maana dayon ba? Kamay na lang concert at boy. Push mo yan. Push. Ayaw uwa bisitahon. Tika silingan mga taga North area, taga Konsolasyon. Hala pag collab mo, diba? pag collab mo. Show. Oh, pag Uy, Sir subscribe Donsky, taga Lason, teka. Sa Lason ako nag-work. Sorry. O diba? Mag-collab na. dagang na BYC. Ang mga Yes. taga North, kaya makita sa Katmon. Layo kay kitaan. Smile sa mong upat, bi. Ay, upat, apel day ko. Smile. Wait kayo snippel. Tago. 1, 2, 3. Sige. Dikit. Sige. Ako i-share inyo ang mga link sa BYC na page. Thank you so much, Inlo. Sige nga po, panguhan. Thank you kay mami. Sige po, Uy, dili ta mo daw promote. Uy, Yes, tama yan. mag silver play na biya kahapit. Sana Lagi, all. uy, sana all. Sana all. Silingan Ako na mag dyan. Sir Donsky, alam mo na, PM is the key. Mojo, sir. Collab na mo.
Magliki sa magliki. Si Doki ganyo kay nakig-ana gito siya sige lang kay magkita tayo Dogs nagdisikyo Behero, kay still magmukbang pretty ta. bra sample sa TikTok. Doc Ay, Xavier? Oh, si Doc Xavier kay mas sige ko grabehan ni Doc Xavier ay taga-adlaw man ay PR. Uy, galing si Tataboy. Doon na ba mo Tataboy ni Xavier? yes, nagplan mi ni Doki nga pakanon ko Wala. Logli mo sa na yung ingon sa ako magmukbang ta. Yes. Kasi nga ginako ni taga-adlaw na kamukaon do kayo eh. Lagi. Lasyon Si good Doki, ko. si Doki may wala gid siya sa last atong Thursday na ko nga live stream kay busy siya. Pero magali na si Inlo kauban ako so thank you so much. Oh, pinakurato siya na kuan pasaka. Sa maning link. Panganta na mo. Unsa Kay pa ang kantahon connected ba yan ako ang BYC connected ba yan ako gid ng BYC mabenay akong home gud diri sa Cebu ang BYC mo na Saret. Charit. Tinood bitaw nangita nabi ko maghangating pero lagyo man sila so ang sa Cebu BYC gid na ang home na ko nga kuan home club tawag doon. Home. Oy, kasi na ito Harley sa Twitter. Car. Diba? Oh, nay taga Karkar. Oh, sige, promote na Margie G mo ang channel. Hi guys. Ako din si Margie G Shouts. If wala pa mo visit sa akong channel, bisita lang niya ako. I do family vlogs, then challenges, o karon reviews. Try lang ba, bisag unsa kung asa ko, dalon sa akong TL. Pero basta mo comment lang mo, bilin lang mo og bakas, charot, Tagalog na sa, dingno sa Tag-uyan eh. Yeah, mau jud. Balik-balik din akong Tagalog, mag-Tagalog lang gapon ko. Ay nako, maulaw gud ko sa katong. Ako sa magtagalog sa jud ko. But Maulaw sawayan ko sa magtawi. YouTubers Club, sa YouTubers class ni Teacher Ems, kay mostly Yes. Tagalog man gud sila. Yes, Sumoto Tagalog ko gyud. nga. Kita ba ka taga YouTuber class man ta dito ta nagkuan. Moto na magtagalog na lang pud ko kay usay gani sa group chat na mo magbisaya ko murag mo ano sila pag Tagalog kay di mi kasabot ana ba. So moto Tagalog pud ko. So pero na ko upcoming vlog base ni kung mahuman ako og edit then ipa Tuesday mag-premiere ko kato Bisaya na jud to. Pero okay ra man mag-Tagalog ka kay aron ang mga Tagalog pud makasabot pud sila. Yeah, kanang competitive kay ta serve pa. Yes. Kaya ang Tagalog na basta uban. Oo. Yes, Tagalog, lang. English, Bisaya, pwede ra. Kay Verna to na, Bisaya ang gamay imo. Gahi kitang Tagalog kay Verna lang. Bahala na lang. Mas nindot pa ang Bisaya mag-Tagalog kay, di ba? Nindot ba? Marag cute. Gahi kayo, gahi. Hi guys! Welcome to Oh, ayan guys. Si Tonet. Kalait. May nagpapakulay in-law. May Hello, nagpapakulay. wow. Babantay, uy. Ma'am Ketch, Tonet, thank you kay Ma'am Hi, Ketch. Tonet. Yes. Thank you. Yes. Libit Sa ako mga- kita ko eh. Naro ko sa lives. Dara Tonet. Wow, thank you. Thank you so much. check nato ang channel ni Tonet para ma-drop na to ang link niya. Oh, guys. ato i-drop. Ato i-check ang yan channel. After na lang ako mag-visit ni Ma'am Tonet kay lisod kayo ba sa cellphone niya mag-StreamYard. Si Tonet, BYC ba si Tonet in-law? Oh. Ako sa cellphone. Wow, wala pa ko niya kadikit so dikitan ni nato para actually na siguro ni sila yung message sa kuha pero karon guys wa kay ko nakabalik sa uban. So I think mo na ni time nato nga matik na tog dikit si kuan ako i-share ang iyahang summer vibes. Kuan lang ni siya mga pila ni ka minuto mga gamay ra guys. So dikitan nato atong super chatter. Go, Yes, go, go. Thank you kayo, Jud. Salamat jud kayo. Ito yung link ni kuan guys ni Tunet. Yes, Ma'am Ketch. Pwede na dyan kayo. Nag-cellphone na me, actually. Yeah, ako sa cellphone. Kita lang lagi upat.
Ito, Aka daw diri oy. inlo mo Mga ni ang duk lagi, ano. maduk pa Ay, na sorry, nag-flood ko na namdes inlo, nagkuan na siya. Okay ra inlo, problema inlo. Oo, nagkuan na Jun, din mag-makeup siya. na ka, Jun. Mag-make up. Uy, maikog na dyan ko ani giahak. Akong naong kayo sa Ginoo ko murag gyud gagita na ko yung right Wala ba pangkilay. og expect no na mo na magdugay ni si Tata Boy sa kayang kabisi ba? Di kayo Nag-iway ba, blue sa kinis na taboy. nagsabot na ba yung tayong lo nga kuan mo kat ko. Thank you jud kayo inlo. Oh. Salamat kay Ma'am Ketch ha. Kay mo yung gibisita, ma'am. Pero ikaw, man ta kag bisita. Murag, pinakauna jud ka katong sa listahan. Listahan sa BYC. Sa Ikaw, wow, makikuwaw. 13 minutes. Go catch. Ikaw sa Tony sa kana. Igo pa ta diri, igo pa ta. Bitaw na Yes. po ni kabuok. Sigit-sigitan lang, sigit-sigitan. Ay, murag 6 ra ko kay dili wala ko ni bayad. Ay, Oh, murag, six. ay, kung naday bayad, 10 di ay. Mm. Pero ito, Oo. wala, 6 ra. Shuri ulaw okay. yot. Pabagag na. Gora na. Kaya, mo. Mm. ako Yes, ni Moderator, mag-com- Sir JR. O, BYC. diba, magkwanta dire, mag-attendance. Sir Donsky. Yes, yung mga ka-BYC nato diha. Oh, Tata BYC. Boy, promote mo channel din. Yes, Free guys, rajud sa kayo ang mga di pa kat-kat. nako kadikit no sa mga kuan nato ka BYC Tata Boy Chavez. Every Thursday may LS ako 7 PM so kita-kits, guys. Road to 12,000 na po 12K. tayo, guys. Yay! Parang parang Burger every naman month dyan, Sir Tata parang every Boy. na feel na ko nga every month murag mag-increase yung 1,000, murag mo No na way. feel na ko. Oo, So sana before, sana magtuloy-tuloy no kay kuan ba? ay. Ay, silver play button na yan. Magtuloy-tuloy, guys. 150 tanet collab ta pohon wa human pa sa bukas 150 oy. Sino na ibayad, oy. Maminaw ra daw si Blaha. Si Sana Daddy lahat. collab. Blaha. Oh. Sunod. Tonet na nakadikit na ko ni Tonet Tony na naka-subscribe na ko. Si Catch Me ba? Murag try na ko si Catch Me. Kana sketch meme kalit lang nagtungha og mga LS ug Premiere. Nakakuha na si Catch Me sa ko. Murag naka-attend siya sa akong LS. Murag feel na ko. Hi Sir Lance. Yes, you can drop your link Sir Lance. Manasad ko ni Mountain Net na ako nasad siyang napilitan. Ano na lang ako magbakas-bakas kay nasad kayo sa StreamYard. Yeah, Ay, ako uso rong touch by touch. Ipang-screenshot na akong account. That's right, Tats. Oh, Ma'am Marge. Ay, Yes, sa grabe. mga ka-touch dyan. Ako gyapon. Hello. I-promote gyapon. Hi, Sir Don. Oy, bro. Lima na pa. I miss you. I miss you, bro. I miss you agad. Oy, Di ka miss wala eh, mo mag- miss, Oh, Nalagos sir, ka. promote imo channel sir, napatay time. Sige, please, sa diha, sa uban diha, mga Ay, silingan. gwapo kay si Kadunski, ba? Akong kuan, bro, ba? Gikan mi SM bro, sa kami Kulapo Boys, ni Mid og ni Pidjo. O nga nung wala man ko diha. Joke. Adapted Kulapo Boys ba ako nila? Yeah, mao gyud. Ikaw ang grande sa mga kulap. Ako'y garanti. Bro, tuloy mo lang. Sige, continue. Also, sa wala pa naka-subscribe, please visit my channel, Donski143 TV. So, akong channel, mixed siya, na travel vlogs. Most of the time, travel vlogs dito, but karon pandemic man, so, mga, kung saan na lang, balay, Mga- food Oh. vlogs. So, Tagunta lang dyan Once mga na na. yung naan. sa pagkakaroon lang kay, mga naka, pero more on travel vlogs, yun ako ang i-focus unta sa una. Yes, Hindi naman malaag lahat na ka, Sir puhon. Dons. Puhon. Mga lagi, Puhon. sige mama. Malaag pa. Happy daw yung birthday ni Tata Boy. Oo, asa ka ni siya na resort. Woo! Excited Grabe. ako. sige.
mag birthday bash ni si Tata Boy kay dako kay revenue karong buwan. Oh my God. Temi Pwede nga na po ba na ka ng weekend, oy, or mag-leave me, so Temi ahead. Sana all maka-join mi sa party. Ay, bawal pa man ng party. Good run, good. Diba? Pwede ka Social mag-beach. distancing. Tataboy. Party rap sa Pwede na sa social distancing. Social distance. Di hala ka pag... Oh. Bro, Kadonski, yun sa? Pwede na sa beach. Pwede na sa Oh, beach. pwede naman. Lagyo lang, lagyo. Lagyo, Oo, gyapon. bitaw. Lingawa, bitawan yung kuana. Ako Uy, wala smile dito ka mag... tanan, be. Balik, kinatay na dungag. Wow! Sige. Nawa. Ay, natagak man si Margie G. Ayan, naman just picture na to. Sige, kita na po sa upat. 1, 2, 3. Alright. Alright. Pati na ako nang dira, uy. Si Brian. Pwede ba, mabisita niya ko mo. Grabe sa mga Sige. during lockdown Sige, ba? kaya. Ang sa in-law? Itong lockdown katong mga pa LSLS pa that time nila Kadonski mo nagigipang mingaw ko kay Natagat kuan ba ya? ko? Welcome back. Huwag kang matagak. Smile. Wa siya. ka. God. Nakuyawan ko na patay no wala lagi to. Sige, Sir Lance smile Vlogs. ha. Shout out Balik. sa inyo, ha? Sir Tata. 1, 2, 3. Okay. Ayan. Blaha ka. Wa pa ko ni blaha ka. Mura siguro gapay dito. White background. Hello, asa naman to imong mga likod, mga kuan sa una, di ba? Naman kay gi-share sa una. Naroy. Naros daplin. Okay. Wala ni magamita. Ang backdrop. Wala. Di na ko feel ang sky blue. Charing. Ay, naku. Uy. Kisa, nakapromote na batanan kay 7 minutes na lang ta. Oo. Mura. Oh. Okay, na-drop na tanan links, no? So, I would really like to thank everyone, especially Tata Boy, for joining me from start to finish, and also Irene for dropping by and sharing her products for to be sold para sa benefit ni Mama N. And thank you so much, Margie G Shouts, Donski143 TV, and Pretty Braille for dropping by as well and gracing my live stream fundraising for Mama N. And thank you so much, everyone, for being here. We only have 6 minutes left, so I'll give another minute for everyone to please promote one last time and mahuma na ang ato ang show. Go! Tata Boy first. Alright guys, sa mga wala pa na ako kadikit diha guys, dikitan nyo na ako. Tata Boy Chavez. Alright, and mayroon akong live stream every Thursday lang po yan, 7 p.m. till 5 a.m. So, kita-kits tayo sa akong live stream. Thank Bye-bye. you, Inlo. Thank you, Inlo. Thank you, Salamat Inlo. Ha? kayo. First time na ako dire. Yes. Thank you for having me here. Thank you talaga sa Thank you sa tabang, Inlo. Thank you, Pretty Braille. Hi guys! Ako YouTube channel kay Pretty Braille. Bagway pa ko nagbuhat. To videos pa kong nahimo. Entertainment and beauty. So guys, subscribe lang niya mo guys. Manami Yes. ha, Manami. Yeah! Ikaw na yung mo Yes, dikit. yes. mo. Mag-card ako, mag-subscribe ako. Ninyo at ninyo mami. Thank you. Margie G. Thank you Hi guys. mga besh! Hi! Road to grade 8 na rin ko. Hopefully Ay, makagraduate ko congrats. next week. Lagi, kaya nauna na siya ko ni Congrats Doki. naman. Si Doki, kasi kita na, sana niya. Karon nag-una na siya nako. Na-busy ako sa work. Punta, Pero yes, sir. Yes, sir. visit ka sa LS para ma-promote din kita, ma-flex. Oh, Yes, para lagi. mag-graduate ka kanto. Basin next week, sir, kaya wala may trabaho inig Friday. Magpuyat ko nag-Huwebes.
Oo, na bitaw, timing, no? na timing. Mangisda kog mayo. So, mo to siya guys. Ako dahil si Margie Shouts. Then, ginabuhat, as what I've said a while ago, na nagbuhat kog family vlogs. Then, reviews. Then, mga challenges. So, karon kay wala pa man joy kanang di pa ta kagawa. So, bisag unsa lang jud masud sa kung una-una. Ako na lang i-vlog para na content kay mupuha na sa niya ang kuan analytics. So, pagbakas na mo guys, then sure jud ko nga mobalik ko. Thank you so much, Ma'am Marge. Thank you, thank you. Thank you. Sir Sige. Donsky. Hey, hello again. Please subscribe sa akong channel, Donski143 TV. Then, napugoy Facebook page, bisita hasad. Donski, Istorya Tambay. Namang ko kayo mga, karon wala na, previous na ko yung mga live nga streaming, but karon wala na, na-stop for now, kay busy sa work. But soon, Bitaw, ako yung bitaw. mga gani, every Sunday, soon ako yung, namagugapon ko yung kanang Facebook Live mo sa. Then ako i-upload sa YouTube para na content mamanak na style. But maybe next week mag-start at akong Facebook Live every Sunday. Mga interviews na, mangita lang akong mga guest. Basi, hopefully, pwede mo mag-guest ako ang Facebook Live. Sunod. Oo. Thank you guys. Thank you kayo once again for being here. God bless you all and I hope you stay safe. Hope to see you after COVID. Thank you so much everyone for your help. Bye. Bye-bye. Thank you, Seth Mami. Thank you, guys. Bye-bye, everyone. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Inlo. Bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. So guys, thank you so much for being here and I've created a short video. It's actually supposed to be the background pero dugay siya. Dugay siya na human. So I'm gonna be sharing it to you guys. And I hope you can hear the audio. Marinig ni siya. Thank you so much everyone and I hope God blesses you. Thank you so much everyone. Maura to akong short video na nagi-dedicate kang mamaen. So thank you so much for your help everyone and I hope you do take care. Bye guys and see you in my next vlog. Bye lovies.